ang pag-ila sa pinadala sa Dios alang sa kaluwasan dili sayon buhaton. Bisan ang mga Hudiyo nga nagtuon gyud sa mga gipangsulti sa propeta nya, expected kay nila nga naagyoy ipadala ang Ginoo para pagluwas sa katawhan. Wa gyud kaila ni Hesus isip manluluwas hangtod karon. Lingiyay mong tupad ing nakaila jud ka ni Hesus. Tana ko no. Kaila ka. Kay na para dire ningon siya sultihi gyud kuno mis klaro be unsa gyoy tinuod, ikaw ba gyud ang gipadala? Ngana si Jesus maglisod pod siya og hatag og tin-aw nga pagsulti og pulong lang. Kay kani magong atong pulong malalis gini siya. Magtan-aw bitaw ko sa komentaryo sa karon sa mga nag-una sa unofficial nga kana ganing results nya, naman ay mga comment naidaghan nga musaway, mao gini atong gipili, kapur sad natog pinilian, mga inana ba. Kay ang tao manggod ug ato lang tan-awon sa siyang pagkasiya ug sa iyang mga sinultihan ug sa iyang gitawag og credentials, usahay dali kita makakita og apan. Lain na sang lingi si mong tupad ingna nakauyon rakas nag-una karon. Ingna nakauyon rakas mga nag-una karon nga gana-ganing napili sa gikan sa senador hangtod sa konsehal. Nakauyon ra mo o naglingo-lingo. Naiuban galayat-layat, naiuban gani gapabuto na kunog fireworks. Pero ang uban naglingo-lingo pod. Muna si Jesus naigo sa siya ana. Naiuban, nalipay, na siya mao ang Mesiyas, pero ang uban sad naglagot nganong magsigi siya ingon nga siya ang Mesiyas. Unsa may gisulti ni Jesus to prove nga siya mo'y pinadala sa Dios. Matud pa niya dire, ang mga buhat nga akong gihimo sa ngalan sa akong amahan mao ang akong mga saksi. Buhat gyud. Muna manghangyo ta aning ato karong posible nga ma-elected na sa atong Senate, murag kasagaran mga karaan man, di na ta mabaghuan. Kay ambot og naa pa baka sila buhaton nga kanana ang makaingon tang kanida murag bag-o ning buhata, pero murag mga naong nila murag nanggungis na ba sa atong tanaw. Nalay duha diha nga murag naaron sa Magic 12, murag bag-o murag duha ra man tingali na, pero ang uban wa na. Og sa dagat pa na gitugka nagsisi. Tanawan ng ilang mga naong anay uban dia murag bag-o pero nay uban so karaana na gyud, kapila na nagbalik-balik. Mao na ato lang iampo nga duna unta sila'y mga buhat sa ngalan sa Ginoo ug sa ngalan sa atong nasod. Ang aligre karon ang bag-o dinhi sa Cebu, no? Murag akong tanaw-tanaw murag ang Cebu mo'y murag naay bag-o. Ang atong sa gobernador murag hapit naman tingali ma-final. Ang bag-ong naong si candidate Pam Baricuatro. Nalingaw lang po ko kay doon naman may personal nga encounter ani ni Kuan ni Pam nga bisag wala pa na siya mudagan, bisag wala pa'y Kuan murag na may encounter ni bisita na dinhi pa picture pa mi ana siya akong matan-aw nga buhat nga makadaig ko isip pare sa iyang binuhatan nga wala toy politika ang iyang gibuhat. Kanisa rong gauna sa mayor sa Cebu City, lipay sad ko kay naadyo ko'y personal encounter ana niya si Engineer Nestor Archibald
Nalipay pod ko kay bawog yun ko nga naasad na siya buhat nga isip ako pare makaingon yun ko angayan gid siya naa siya buhat nga dili ba pang politika wala pa siya anang politika nagbuhat na siya ni ana hinaot unta nga karon nga mulingkod na silagdag kong katungdanan ilang padayonon o palapdan pagyod ang ilang Diyosnon nga mga binuhatan. Nag-ampo lang po kuanin nila. O ang uban pa natong mga officials. Ang buhat manggod mga igsuon nga Diyosnon, mauna siya'y muhatag og nindot nga bunga kanang gitawag natong salvation. Sa inyong paminaw, nagkinahanglan bag salvation ang Pilipinas karon? Nagkinahanglan? Lain na sang lingi si mong tupad na nagkinahanglan kag salvation utang palang daan kinsa din di ang way utang be tasa kamot sige tasa kamot daw kana kalisod salbaron anang utang so kining ato mga officials atong pangandoyon Mati Marcos man Team Duterte na amang ginakasod sa ilang mga team na may nakasod sa ato rong mga elected officials. Sige, i-proiba na to. Save the Philippines from debt. 16.6 trillion pesos. Tanaw na to, muos-os ba ni siya at the end of this year. Og muos-os gani ning utanga, pasabot, kining atong bagong gipili, dunay Diyosnon nga kinaiya. Pero inig sunod tuig, inig kwintada, mulapas na gani sa 16.6 trillion, magduda ta, nga muragwa gyapoy ayo. Utang palang daan. Nya sunod kaning atong kuan mga problema sa katilingban, kaning unemployment, kaning kagutom, kaning drugas, di man gina ikalimod, krimen, kaning patay, pinatyanay karon tulis ng mga inana kusog mo na karon kaning sugal nga porting daghana ng mga adik online nga sugal o actual nga sugal o kanig yung graft and corruption manghinaot ta nga to prove kay namaroy daghang accusation nga ang machine kunong gigamit sa kumilik murag na ay kadudahan nga daghang question sa machine nga nag-ihap. Ang machine baya mo'y nag-ihap ani karon niya. Daghan mga accusation diha. Di gina masulbad. Ipa-audit na sa mga expert ana. Posible, mas maayo. Ipa-audit kung ang iyang pag-process sa resulta aning mga machines karon. Sakto ba kay nga ako'y nakitaan nga record. 1 million naman tingali ito kapin sa ni Pam Bari 4. Pagsunod oras, nahimong mang 800,000. Ang inana ba? Tungod ko nun na kaya na sa ito ilang giingon, ni jump baka tong machine or na nadubli niya ihap. So, dili sad kayo perfect ang machine nga nag-ihap. Mo nang sakto basad ka ng gawas karon ng mga resulta. Kaya ang machine na may gaihap. O kung saon ni sa kumilik, paghimo o ka ng tinaw nga reliable nga kuan explanation ila na pero mas nindot gyud ang buhat mo na ang mahal nga Birhen Maria nagpakita gyud nato og ang mga apostoles og ang mga santos atong simbahan nagpakita unsaon pag kanabitang himong buhi sa kaluwasan nga gidala ni Kristo kanato. Ang unang gipuy-an sa mahal nga Birhen Maria, nag-agad gid siya sa Espiritu Santo. Ang gibuhat ni Maria, ang Espiritu Santo mao'y nagdiktar niya. Gidiktaran siya sa Espiritu Santo, pinaagi sa pulong sa Ginoo. Munang ningon si Maria, sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako ang imong pulong. Ang mga bata sa nagipakitaan ni Maria dito sa Fatima, sila si Jacinta, Francisco, Lucia, nagtuman sa pulong sa Ginoo nga gipaambit ni Maria
og mao nay hinungdan nga ang Fatima since 1917 hangtod karon usa gyud sa mga lig-on og dako kayong debosyon sa tibuok kalibutan. Kay gituman man sa tulo ka bata, mga bata rato sila, pero ilang gituman, nag-anto sila, na misunderstood sila, pero ni padayon mao na nga nakahatag ni dako kayong kabag-uhan sa kalibutan ang debosyon sa Our Lady of Fatima. Ang ato sad nga unang pagbasa, ang mga apostoles, bisag ipanggukod na sila, ang mga disipulo nagsunod ni Kristo, unang nagsunod ni Kristo, bisag ipanggukod sila, nagtuman gihapon, wa magpadaog sa kahadlok ba? Nagtuman gihapon sa sugo sa Ginoo nga isangyaw ang ebanghelyo. Bisag nang amatay na, si Esteban amatay na, di apagigig lutos, nagsigig ra gyud sila sangyaw, managan sila ngadto sa laing lugar, motong nangabot sila sa Antioquia, pero nisamot na og kadaghan ang nituo sa atong tinuhuan nga Kristiyano. Gani gitawag sila Kristiyano didto gyud sa Antioquia for the first time, tungod kay wa sila mohonong pagbuhat og maayo. Muna atong iampo na amang mga buangon nga na-elected nga officials, sama sa namong mga pare na say usahay buangon na ordain, magampo ta nga doon nagyoy kabag-uhan nga magpatalinghog ta, magtinabangay ta sa pagsunod sa pulong sa Ginoo. Kay wa gani ning pulong sa Ginoo nga magiya nato bisag unsa pa na ka-credible ang iyang aning itawag nato bayudita aning mga na-elected karon, di gina makahatag og bisan gamay nga asinso sa atong kahimtang. Kining atong utang usa ni sa barometer nga mo determine, mo tan-aw nato, mo pakita nato improving ba or degrading ba ang sitwasyon sa Pilipinas. Ako utang lang sa itong tanawon, kay kanang tao nga mo arang-arang ang income, mo arang-arang ang pagkabutang, mo minus man ang utang, mo minus gyud. Last na lang lingi sa imong tupad, ing na nag-anam o kamino sa imong utang o nag-anam kadaghan. Kita din ambot ang inyong pagtuo o kusog ba kayo, amantelain din yung pamaagi pagbayad sa utang, kini mga tong slot o mga kolekta, mauraman gid na nga nakautang ta tungod ani ato mga projects, ato lang sang gigrab ang opportunity. So atong ipakita nga nagtuman ta sa sugos Ginoo, manghatag kita og kinasing-kasing, dili lang kausa kung dili permanente. So ang atong slot karon, ang SBF DAG na apay 3,378 ka slots na available, tag 500 pesos per slot. Katuning para sa kumbinto na ni 16 slot challenge nga tag 8,529 na sa datong nadawat. Ang kantong para sa atong pista, reward na ni sa mga chapels na apay 24,627 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Na ni 12 slot challenge nga tag 1,200, 1,380 na sad ang atong nadawat. Salamat sa mga nanghatag aniha. Salamat kanunay unya. Sige lang gitag patalinghog. Kay kining na nagsunod nato sa ato dinhing platforms, YouTube, Facebook, kining ato mga humili, ato mga gipang reel na ginasuban, gipang TikTok, o maminaw lang yun mo, nya madasig mo. Ang itudlo gyud Ginoo, tabangan magid nato ang katilingban sa simbahan. Nya ako nag-awhag ko ninyo aning mga slot, not for myself, but for the church. For the church dinhi sa San Vicente, o sa atong archdiocese, o outside sa atong archdiocese. Iampo nato magpadayon tas kalig-on o pagsangyaw sa pulong sa Ginoo pinaagi sa atong mga buhat, o labi na gyud ang atong mga bag-o mga na-elected o na re-elected nga mga politicians karon.